Hi guys, good morning. Happy Saturday na tayong tanan. Humanamig labas pa pag-Gabriel. Natumin ng labas apa kaso alamang ko kadag silpon. Kay delikado man jang hagbeng dato sa bujugan. Hagbeng dato sa gamay nga sapa. Laba mis pa Gabriel. Humana sa gamang labonon guys, among gitabangan upos-pos ni Papa Gabriel. So half-day man ko karon guys, kay taman man ko unsang mga alas 10 sa gabi mo bantay ni Bibi. Magtono kwarse promi. Namusod ko karon ng palis mo na naglaba mi karong buntag kay madyo ng ugma makachilax na ugma Domingo. Dala man naglabain taon, salamat sa Ginoo. Human nato ng mga uniform ngari da human lagi ka ng labag ng mga kabeg kapay daghan kay ba mo gasin sa mi orasan ng laba alas 4 pa kapin sa kadlaw ni ngadto na mi ha kana tuskoan at least na human na guys naglaba wala pa rin imong chicken pa padari. Chicken pa. Laghan. Pamahin koan. Me. Ada lagi si pangkulong. Mulong. O to midaris. Para midaris sa mga garden guys. Kaya magkuhaan ang upo. Kaya marag dake-dake naman tingali. Uy hala dake na jud. Nanay terakwa. Halo. May ning teruk sa mais. Wah kuan na. Kuan siguro. Dauton siguro. Dabong siguro to. Dabong lagi. Dabong man to imong gikuan. Wala pa day daghang saluyot pa dir. Tanawa guys, arang kadyo ka healthy kadyo sa saluyot. Very healthy kadyo izahang dahon. And the upo is very big na. Wow. Wala guys, nag-harvested me. Salamat ka adyo. Ano ni? Ayan ang kuan guys. Harvest na dyan mi dahil sa mga upo. Uy! Lagi. Yes, naka-harvest na mi. Kasi sunod na pa ni bunga. Napay next. Ma-harvest na to. Yan na guys. Yeah. What's that? Tambis. Hindi naman nabit ng tambis dari eh. Uy. Agad yung mais. Uy, gatang Karlan. Na. Anjo. Buhi na rin kamunggay Papa Gabriel. Ang habag na. Yapod. Huwag amang mais guys. Bawo, mubuhi ba to? Maramaway na narak mas isang buok. Way Clarex. Nga pagkatanong ma. Huwag din na narak mas isa. Mura. Dabong buti ito padir. Halid na laman to nato. Kasi atang ipananam na ni. Dari siya raway mabuhi na naman sa isa ka buok. Gitisok. Batong na yun nga buhi to Nagamang upo. Ayan na guys, naka-harvest na mi. Ayan na. Oriot. Garaan na. Binis na tayo. Nga may binhi na itong mais guys. Kaya klaro itong amang binhi. Dabong siguro to. Nangabuhi baka na imong kuan. Kamunggay. Mazulan taong mga buhi ng kamunggay na na. Karoon natay daghang gulay. Lamig buteng guys ito Lamig buteng na magkuhag buteng ba? Wow, lamig buteng na cut. Lam na may wire delikado ng turug dara ni sa pa. Narabay kundol dara pa basig na unod o bunga. May bunga. Tapos Papa Gabriel daw isang pang puril ag kundol may bunga. Sa pagamangupo kay naka-harvest na mi. Yan na guys. Kautan nami sa amang upo. Yes. Naming upo. Ay, libre na kutanan. Nilata na mo palit itong gulay. Gusto no. Sagol na laman natin ni. Saan ka ni? Gisahan or sinuban? Yes, nalipay kasi ko ka naka-harvest namin sa mga upo. Thank you ka, Lord. Pahuway sa ko karidot guys. Kaya dyan tataod. Mato na ko. Bantay na kong dalton. Okay. Ba to? Pahuway sa ko maridot. Kaya karon tataod. Mato na ko. Hatad na ko nila Papa Gabriel. Taman ko dyan mga alas 10 sa gabi. Sabi ng ilit ang mga itang na guys. Grabe kasi itang mga ilit. Hani ba paputi na ning. Kijang paw. Bitaw di pa dasing arang itang na. Sa ko karidot guys.
Grabe ka mang pagpanglabagan niya guys, nang larga mi dari sa bahay, alas 4 kapin. So nahuman ko og laba sa mga puti, kana wahi man og puti lagi pamangipang babad. Nahuman ha alas 8 kapin. Ang mga dikolor na hatod og una ni Papa Gabriel dari. Alas 6 siguro to, alas city na. At least dali ra gid guys, mahuman ning atang trabaho basta atang tabangan, no. So mo dyan na guys, tabangan gazid og nay mga trabahoon sa bahay. Karong dali ra gazid mahuman. Nang makarelax tag madijud. Kaya nja ito na pagkusahang alaga. Kita-kits rataan dyan na to guys. Naglaway man kuya. Tasa, kanay laway. Uy sabi. Kanay laway. Magaan ka dyan. Bigat mo dyan. Ay, kamalingkod. Anitin na malingkod din. Kitod. Akuan masasang duwa. Hala, kit-kit pa more. Whoops, mahurot na. Ito. Kaya na imong kibkibon kay hinlo man na do. Pamaanad. Nagkamaglingkod. Parang ligod na kagkubaw. Nagsusumas lang na isang kibkibon. Hala? Butangan ra ko sa likod, unlan. Saya harus dun Ramon. Harus dun Ramon. Si Don Dalton. Halimel? Ako rata. Ha? Salipdan ko sa ati kimi-kimi. Halimel, halimel sila. Wala. Play sila ati kimit. I-play ko ng sounds tayo. Nagkiat lagi ka, Bi. Dansir man. Uy! Pusik-pusik. Ano yung duwaan? Tinggal dito, balik-balik. Ha? Balik-balik Ako, tulog ko. Para standing? Na, kajapas kimiyat di. Kapoy na. Kajapas sa kimiyat di. Kuma. Ha? Saan mo na? Yan na ba? Ito pa itong baby. Hala, nag-ius dalto. Naon sa basa tikimiyat. Wala mag-iring bidli. Tikimiyat na sa mga tikimiyat. Tumba magagalit. Down. Kayang likod. Sira, ikid-ikid lagi. Ako makahigwa na ako. Ikid man lagi. Makahigwa na na ako, ma. Lablab lang, lablab. Kikim-kim. Mula ang taron. Perasaan. Padung na sila yuyu na. Bi. Padung na sila yuyu. Sige ingon. Ay isang ipon ni. Saburan. Tuwa na sila. Tuwa. Hindi na sila niya. Ba. Nagnaong. Nagnaong. Ay, excited ka, Jo. Dali, dali. Hello. Sino ko? Bangan, mudagan man, mudagan. Mancang kan. Kalau kang Power Ranger. Napuha na ah. Okay, ano si Bimro ko Power Ranger? Lag sa mi guys, ato sa Miss Plaza. Rasa? Ito na to. Kami ati Kimyat. Kaming tulo. Papa man ni ulis Papa Gabriel. Kinanuwa pa silang mga manok. Pahala na pa sa mga buhiin. Ay, loko. Ano na lang? Hindi pa dyan. Diyan kaubas ni Kimyat eh.
Harap linday ka na mo ko, day. Bye. Didi na. Mura. Tayo dali, ito tas plaza. Laag sa Midas Plaza, guys. Dugan na may kalaag dari. Uy, hala. Nanagisag-isugda na po doog. Gama ang Christmas tree. Sunod na. Buto-buto na dana. Mag fireworks na po dani po. Nag-opening sa Christmas lights. Anak ma. Dali. Excited sa Ate Kimyat. Ay, ito, ibilin na. Kimawari day. Dadaday. Ano yung daga naman noon? Mas Kimyat ang kadyan dyan lipaja guys. Nakabuhi. Nakabuhi. Saula. Tanawa. Murag kadyan kayong tawag. Nakabuhi saula ng bataan eh. Murag kong nakabuhi saula guys. Lipaja. Bati, dagan kayo rong ansang gabi ihi na pagka. Taw na sa Tikimyat to. Ikaw mag-lead sa convey. Nanam kas plug pool, gara anjan mapakag ka diha. Uy, sumutagak lagi ka uno. Parang matawang bibi. Nagamang bibi, mangilaag sa plaza, nagtiyam-tiyam ra ba? Sa ba na yung magtiyam-tiyam do? Nga, ano man mo sige magtiyam-tiyam, ha? Kimyat, Nanay barkada sa Ate Kimyat, Bina, Ano sila inkatiri? Si Ate Kimyat, guys. Majugan sa Ate Kimyat kanin. Suto yung dagan nga to, Doon man doon, guys. Kaya may tao na rin sa Baduman. So, way mga sakdanan. Sa Ate Kimyat, may nagdagan-dagan yan to. May bawang tiri, yung pakuha na Miss Dalton. Kaya na, trap, bidari. Bunak magawan o kalit. Nas, inkabi, i-rescue na ta. Hala, lagi, laag pamurton. Ang mga naglaag no, abtag uwan, taligsik rawan to. Dari may nanagan. Lagi, ingkolan, saan na naman. Nanilong rami dami. Pag kasam uli ako. Tuwad nagbata. Mapanatog. Ang laagan, ganiha. Abtan mig uwan. Nagtuwad-tuwad na higdaanan. Pamatog. Mag-overtime ta dali do. Dalton. Mag-overtime ta. Maghuwatan nila nanay. Huwatan nila nanay, ha? Tawas nanay. Tawas sila. Nadak pa ng mga buwak niya, la. Li. Sikad. Sikad, dali. Manmutulin ka. Dali. Di pa man musikad.